paano na? Busy naman. Sulod kay tinuhon ni gang. Murag nasa. Eh, sorry. Sorry. So mayong adlaw dahil ninyong tanan ya mga kaprobinsya no. So karon pagidtaan kabalik yung taon ng vlog mga kaprobinsya. Pila na ka weeks. Karon pa ito may nakaparamdam magbalik kay grabe sa kabisi. Mga pagsulod sa buwan sa Mayo mga kaprobinsya no. Pero nagparamdam ng tig-uwan. Sige nag-1-1 so solito na ito ning adlaw. Sa init pa. Ito ning pahimuslan ng init. Mana magsugba tagbangos para napud tayo makangkaon gamay ba. So timing po kayo mga probinsya nga daghang kay mga bata dire makatabang na to sa tuwang pag sugba ning bangos. Salo-saluan lang ni namoron mga kaprobinsya. Gigamay ran grasya pero makabusog sad. Nang basta hinatag sa Ginoo mabusog magid ka. So salamat day kayo niya mga kaprobinsyano sa mga tanang ni suporta o ni tanaw sa mga video, sa mga ning subscribe, sa mga ning comment, sa shout out ninyong tanan din ha mga kaprobinsya. So salamat kayo sa pagsuporta sa mga YouTube channel. So God bless niyo tanang mga kaprobinsya. So ano mga kaprobinsya, magsalo-salo na may gamay aning sinugbang bangos mga probinsya. Mo na ning ilatag re, mo man ning ibudol, tangan ng kapin ng tagdahon sa saging ko, butang ang kanon. Tangag ready naman po diyang sa usawan sa bangos. So excited na kay mga bata, mga probinsya. Sigurado magaling busog kay perti man daghanan ng bangosa. Minus-minus naman ang presyo pagkapalitan. Timingan po, magresyahan po gamay. Lingam gid kay ning magbudol ka mga probinsyano kay mabusog magid ka kay lagi daghan kayong magkananay magdungan og kaon ba ya kinamot pag yun. So malingaw gid nya mabusog pud ka kay daghan kag kasabay nga ning kaon. Mo nang unta mga probinsya ubanan mi ninyo sa mga pagbudol karong adlaw sa sinugbang bangos. So salamat kayo mga probinsya og hinaot nga malingaw mo sa video. So mga una ta mga probinsya tara. Misbo biya. Kumus ko ang. Great.